Nama Jessica Floor diri ka mo agi ma'am. Ay, wala to da. Kani? Update. Palang rats. Arao. G nga ni Atos. Kina. Gina Wala best. pa ko day. Basahan niyo day waiting. Ay waiting pa di ay. Kani mga task diri day mo na atong kuan. Lagi ate mo para lagi mignaw nganing alien diri ay isang character. Wala Ano si Kuan man ni day kasi ito sa Goku na si Piccolo. Piccolo ba yun? Si Piccolo di ba ni day na sa Goku? Oray, kani ba? Ba yun? Si Ano manood doon. Rat. Ano ba sir? Dara. Ilong yung mas maot. Day hugaw lagi mong naong day. Day Chantal answering the call go. Lubaklak wala nang patay day dali dali. Lugwa pa ni day. Rats. Ah, asan ni butang go to the autopterum. Ala ya! Autopterum day autopterum. Boy autopterum day ay dari di ay dari. Dari day. 18 male. Death niya kay. Kuan day isa ni day. Asiton siya. Gagi day. Move the searcher daw. Okay. Start autopsy. Oh, good day. Autopsy na best. Go. Okay. Dayon. Lagi ata kasi may kabutang searcher diri. Dayon, di ba ta kaagi diri bayod? Kabuta na computer. Okay, ada data na computer. Hala, kapit tong tagagi. Ay, rats, charlag. Ito eh. Yung sa mani. Ay, asan siya? Diri day. Wala ba yun? Galago ka ma'am. Ay. Take the stretcher the best. Take the stretcher na ma'am. Then, place the stretcher beside the body. Okay. Uy, asa ka bakla? Let's go. Holay! Paano yung patay ko? Dali. Deliver na, then go to the morgue room. Ay, diri. Okay. Morgue room? Kani manggoro? Or second floor? Kani manggoro? Araday. Diri. Halo, asa ka, yut! Halo, boy, yut! Halo, day! Hinyel, asa ka, hinyel? Ba, siya nagsunod na to, day! Warning, the entity is... Hala, yun! Harapis! Tambukan niya, oy! Day, parang entity, oh. Balak day, di ko day. Uy, sa hinyel, inaog ng patay hinyel. Hala, yun! Dude, ako kasi glawas. Warning, the entity is patrolling. Gosh. Hello? Oh my gosh, ang laki mo naman. Grabe ang taba-taba mo, ti. Pila kang kapatayan kan, ano sa ka? Pick up the phone, bakla. Yate, yeah. Dool ron, kay, grabe, kawayan na rin. Ito, hugot. Hugon ka na mo ron. Kiday. Uy, hindi yun. Ano naman gigunit-gunitan ng pat. Wala! Yo! Mabaks bakla. Kinawala na siya. Kikina. Hello? Aramak ko yung... Aramak ko tayo! Charis. Ang sama ni Bayot. Wala bag... Basket. Basket, ma'am. Laba? Laban ng mga pulda. Storage room day murag sa taas. Ay murag wait lang. Tira daw. Try daw tira. Ara best diri ara tara. Ara dali. Ara tara. Butang ga diri. Di kagi. Babutang. Dili ako man. Sa taas guro ni day. Let's go day.
Bakal, ala, di ka agi. Go to the storage room. Okay. Asa kaya nino? Kiotot, abi na kung kuhan unso. So, manig dito. Ang storage room, ani. Araday. Si Hingil ba? Ano, di ka Hingil? Matay ka ba kala? Ayaw mo kung isakang patay. Unsa ka, day? Gibutang na, day. Take the soap bar. Okay. Soap bar, baklara. Magligo tagpatay. Bago na, budget. Unsa man? Attention. Tiga, sukamang lagi ka, day. Sukamang, day. Ano ka mang hola bet ko niya daw hola. Kinsa maning nurse diri bet lagi ko sa nurse oy. Bayot, ako na kuy kamangan bayot. Kira na doy, good day kay akong kuha ng konday. Go to the good day matong sterilization room. Bakit may kagat na po bakal sa? Sila gina siya ay bet jud ko niya bet. Yawa day gadagan day. Yawa day. Kaya tayo kisam na berkat-berkat. Dagan bayot! Ay, sa mayot! Rats! Lang. Okay, safe na ako, day. Okay. Okay, wala na, day. Wala na entity. Okay. Wala na mga entity. Hello? Buhay pa mo, day? Patay na ko. Patay si Sean Carl, yut. Kitalit gasa. Lang. Saka. Nightmare ba ni ato? Ah, okay. Diri, day. Minsan man po'y ligoon diri. Uy. Ubos, day. Sa ubos. Sa sterilization. Sa ubos, first floor. Asal tong. Ay. Sterilize. Oo. Ay, di ko atong kuan day. Bas. Asa mo sterilize diri? Ara. Wala na ko to. Kuha day, ha? Wala lagi sa hinyel. Hinyel? Buhay pa ka hinyel? Patay na biglag siya. Ay, rat pa. Saka mo lang patay. Gusto ko gisolo niya patay daw. Gisolo siya mukbang. Natulog si Hingil? Solis, asa ka, day? Hindi ko atap. Ara, day. Hindi ka kasay. Let's go. Ako siya nakanta sa buwan. Bato ako gani. Ito daw. Dala ko pesh. Sean Carl? Ako gani. Walang Ulo, day. O, day, mantikil baklo. Asa ka, day, bakla, giniling? Let's go, day. Agad ko ni Chikulo, day. Ito dapat mahadlo. Hindi siya kadlo ka na siya i-atch. Wala, yor. Guday. Sterilization room, day. Ay, awan ng tambok. Ano? Napila ko yung paat. Bukay siya. Ay, Lord. Sarado. Hello? Kimurag, wala na guro tayo. Okay. Lang. Buot pa yun sa'yo kang kanding. Masunod ang tambok. Ang gusto na labid ko. Okay, wala na yung tambok. Okay. Wala na. Gusto na po go to lobby. Yes. Tuloy natin na tabla. Pag naman ko yung tambok, yung marag malipong ko ba kayo sa... Chares. Kid, I take the stretcher to the left. Asang stretcher? Okay. Nading stretcher. Okay. Stretcher. Dari. Bakla. Tuday. I-push mo na yan. Push mo yan, te. Dayon, take that stretcher to the left. Dari.
I think go. Isulod dira. Okay. Waiting. Okay, waiting sa mga next batch. De massacre maniday kung kinsay mabilin daog. Bomba to the left. Bomba Balik to ko, sino ko the pwede? left. Sino ko pwede, please? Wait lang. Waiting pa day. Pick the phone. Okay. Hello, mama. Can I help you, Jollibee? Okay, dayon. Hello, where's the name? Okay, okay. Hala, unsa man ni day? Buwa pag talib ani on. Okay, go to the autopsy room. Okay, day. Tabangi po ko diri bak diri ka tay. Okay, okay. Pidagan lagi ta. Buwag ka sa kwapa dyan yung ikuan. Rats. Okay. Move the body. Lagi atay 4 na lang ko dai 4%. Move the body is 4%. Move the stretcher bakla dali. Balik ko ako yung warning ko. Bayo tayo, bayo tayo. Nakatry ko na day ganiyan day. Start autopsy bas. Start autopsy. I-autopsy na siya dai. Huwag tapos ba ka naman siyang card? Hmm? Tumatig mo ito. Hello. Hello. Ayun niya bes. My gosh, bawa tug ba to eh. Ayun niya tong kuan. Wala ko dahil kumura. Take the stretcher. Okay. Place stretcher on the body. Wala na bisit na. Kuday. Kuha na to. Let's go. Ang name niya, Tagwan. Wawa. Wawan. One. Wawan 61. Saratan ko yung mabay warning ko. That's Dito naman eh. open. Ipa-freeze rin mo sa ng skin D. Okay. Sa'yo, chat-chat no, siya sa'yo. Warning. Warning entity with love. Tinig tayo. Ay, 4% pa rin sinukulso. Lang. Ano ba to? Tago na tabi. Lang. Ito sani. Ay, sa tago sa ta. Kasi makamatago Wala ma. po sa Meat City. Or wala nang Meat City. Mama. Warning na pag na. Dili ko. Yung nakuha ko na siya na hack. Commit. Pick up the phone back na. Okay. Go. Balik na. Patay ka. Sit ko tayo ka. Oscar. Ang damon yun. Ito ba, isa na lang ko. Lado ka na. Oh no. Igo pa dagi.